Mga igsuon mayong adlaw sa tanan. Ani ano sab kita nining hamubo nga pagpamalandong isip pagpadayag sa tipaka sa kamatuoran nga angay natong pamalandungan, huptan ug puy-an. Gugma. Usa ka simple nga pulong nga sayon litukon pero lisod buhaton. Kini tungod kay daghan na nato karon mga igsuon nga wala na makasabot sa tinuod nga kahulugan sa gugma. Daghan kayo nato karon nga naghimuhimo na lang intawon og kahulugan kung unsa ang gugma binasi sa tuang personal ug tawhanon nga pagsabot. Pero sa tinuod daghan nato ang wala makasabot nining maong kamatuoran. Adunay miingon, love is like a bubble gum kung mupilit makabuang. Love is like an electricity nga bisan kuno paryente mo kuryente. Love is like a rosary that full of mysteries. Love can move mountain. Love is like the sun that lights up my whole world. Love is like a river that flows down through my veins. No? Mangigsuon, daghan kaayuta og ikasulti mahitungod sa gugma. Pero ambot og aduna bay nakatugkan niining tinuod nga kahulugan sa gugma. Usa sa mga descriptions of love nga ako ang nabasahan nga nagdala kini og usa ka tipaka sa kamatuoran nga nindot natong pamalandungan. Kini nag-ingon, love is not about feelings. It is a decision and a commitment to give oneself to the person you love. Ang gugma kuno mga igsuon, dili pagbati o emosyon, kundili usa ka desisyon sa paghatag sa imong kaugalingon alang sa kayuhan sa imong gimahal. No? Nindot kaayo nga kahulugan, pero lisod kayong pagapuy-an. Nganuman, una, ang gugma daw dili pagbati or emosyon. Pero kasagaran nato, moingon man tag nga may bati ko og gugma. Malipay ko kung makita nako siya. O di ba ka, di ko mahiluna kung naa siya. Mura ba og magbuto-buto ang akong dughan kung muduol kita sa tao nga atong gimahal. Di ba pagbati? Pero ang tinuod kuno nga kahulugan sa gugma, dili pagbati, kundili usa ka desisyon sa paghatag sa kaugalingon alang sa kayuhan sa imong gimahal. Sa mga igsoon, giunsa man ni nato pagsabot nga ang gugma kuno usa ka paghatag sa kaugalingon. Kini tinuod tungod kay kung ang tawo nga tinuod nga nahigugma, dili magtan-aw para sa iyang kaugalingon nga kayuhan, kundi para sa kayuhan alang sa uban. Ug tungod kay nahigugma siya, iyang ihatag ang tanan tungod og alang sa kayuhan sa iyang gimahal. Usa ka pagpadayag sa usa sa mga kamatuoran nga kinahanglan ditang muhatag sa tanan sa atong kaugalingon sa tuang panahon, sa lapi, talento ug unsa pa na diha. Nganuman tungod kay andam ka nga muhatag sa tanan tungod og alang sa kaayuhan sa imong gimahal. And that is a genuine kind of love. The genuine kind of love is to offer all of you to the person you love. Sa mga igsoon, usa kini ka kamatuoran nga lisod buhaton. Tungod kay sa tuang panahon karon, moingon man ta nga unfair. Kung kita lang ang muhatag, unya dili ta makadawat. Kung kita lang ang mahigugma, pero dili ta higugmaon. Sa tawhanon nga pagsabot, ingon ana gyud. Murag unfair, dili patas. Pero ang tinuod nga gugmang Dios nun, ang gugma nga gipakita sa Ginoo alang kanatong tanan, usa ka gugma nga walay kondisyon. Nabitaw mo ingon nga higugmaon ka nako pero undang og bisyo. Higugmaon ka nako pero kinahanglan nga buhaton ninimo. Bisan gani sa tuang tagsa-tagsa ka pamilya, naa ning klase sa gugma nga kondisyonal. Pananglitan usa ka ginikanan mo ingon, paeskwelahon ka nako pero adyaw pag uyab-uyab. Gastuhan ka nako sa imuhang kurso nga gustong kabuton, pero
ini-graduate nimo, kami na po imong buhion. No? Conditional. Pero ang Ginoo naghagit nato nga ang gugma walay kondisyon, kundi paghatag sa tanan. Bisan moabot na ang panahon nga ikaw na maoy sakiton, ikaw na'y masakitan, ikaw na'y magantos tungod og alang sa kayuhan sa uban. Congratulations. Kaya ang tinuod nga gugma maong paghatag sa kaugalingon bisan pa og adunay mga hagit o problema nga imong madawat tungod sa imong paghigugma. Sa mga igsoon, tinuod ang giingon ni Santa Teresa, miingon siya, love and love and love, even it hurts. And when it hurts, do not stop loving. Love even more. Because we are called to love. So mga igsoon, gihagita sa Ginoo, miingon siya, pag hinigugmaay ka mo, sama nga ako na higugma kaninyo. Pero kining klase sa gugma nga hagit sa Ginoo alang kanato, dili gugmang tawhanon, kundi gugmang Dios nun. Gugma sa paghatag sa kaugalingon, tungod og alang sa kayuhan sa tong isig kaingon. So mga igsoon karon adlaw, gipahinumduman ta sa Ginoo. Sulod ka sa atong kasing-kasing. Unsa man ni nga klase sa gugma? Gugma ba alang sa kong kaugalingon nga kayuhan? Or gugma alang sa kayuhan sa uban?